Steel Bridge sa Cebu nga gisugdan na og trabaho. Mga parte sa taytayan gikan sa Cagayan de Oro nangabot na. Suspect sa pag-ambush sa Barangay Kapitan sa Toledo, musurrender human gibaharan sa pamilya sa gipatay. Kapitolyo bupahigayon og disaster training preparedness sa kalungsuran. 5 kairo namatay sa usa ka sunog sa Minglanilla. Lamesa gamisangan sa Santo Papa gihimo dinhi sa Sugbo. May ngapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Biyernes, 9 sa buwan sa Enyero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, gibansay ang mga parking aid sa dakbayan sa Sugbo aron makatabang sa nagsingabot nga mga dagkong kalihukan subay sa Fiesta Senior ug sa sinulog sunod semana. Ganihang udtuglen, tagsa-tagsang gipabarog sa tunga sa kalsada ang mga parking aid uban ang traffic enforcer sa mga corner Osmeña Boulevard ug Colon Street. Giisip sa mga parking aid nga usa ka hagit ang pagkat-o nila sa pagatiman og trapiko kay risgo sa kinabuhi ang anaa sa tunga sa karsada. First time here. Gikan mami is parking aid mami. Di may traffic enforcer. Gikuan mi nga pa trainon mi aning kuan. Di ano sa man magsugod ang deployment ani? Karon kuan. Sa semana. Pila man sila kabuk-park? Karon kuan na sila kabok 19. Kay last 3 days naman, last week, Monday, Tuesday until now, karon pag ni sila makuan kay ang mga day off raman ang atong pa training sa pagkakaron. Pero naman-human nami mga 20 na sa kabuk ang nahuman. Og training? Oh, training mga kuan na 20 lang wa pa mahuman. Pero most of them mahuman na sila. Minsan lang ang pagkakataong ito, kapatid. Kaya huwag kang mahiya dahil handa siyang makinig. Mugikan og mapaingon sa Palo, Leyte ang mga sakop sa kapulisan nga gitahasan sa seguridad sa pagbisita sa Santo Papa. Sila ihatod sa C-130 nga eroplano sa Air Force nga manukad sa Mactan Air Base. Matod ni Regional Public Safety Battalion Head Clifford Gayranod, 400 ka sa iyang mga sakop gitahasan sa crowd dispersal management. Samtang ang uban nga mga sakop sa Regional Public Safety Battalion gitahasan alang sa security sa sinulog. Ang mga provisions na mo, pagkaon, tanan, mga kaldero, armaments, we are also bringing firearms, although sa D-Day, bawal sa amo ang firearms kasi sa road security talaga kami. We'll be located in Palo and we'll be staying in... Hapit na mahuman ang lamesa nga gamiton sa misa sa Santo Papa. Kinighimo dinhi sa Sugbo ug ipadala ngadto sa Tacloban sunod semana. Andrea Patenya, Suginlimi. Sa riyang gipangutana si Robert Luis Aboitiz Booth, ang tag-iya sa Mehitabel Furniture Company, kung uyon ba silang muhimo sa altar table ug lectern nga gamito ni Pope Francis sa Papal Mass sa Tacloban City, mitando kini sa way pagduha-duha ug mihukom nga di magpabayad alang niini. Oh yeah, of course. Of course, it's an honor to do it. So there was no doubt in our minds that we would do it. Ginama sa hand-carved Philippine mahogany ang altar table ug ang lectern nga dunay top ug base nga ginama sa fossil stone. Niadtong December 18 pa gisugdan ang paghimo sa altar table ug lectern ug mihukom si Booth nga patabahuon niini ang 80% sa ilang workforce. Gidivide sila sa nagkalain-laing sections alang sa breaking ug machining kun pagputol sa kahoy, assembly, sanding, carving ug finishing. You know, it's particularly exciting for everybody that works here because every person in the factory would have something to do with making the piece. So for them, they're very excited about making the altar for the Pope's Mass, and it's really an honor for them to do it. Ang organizing committee sa simbahan sa kauluhan mao'y mihatag sa design sa carvings apan gisimplify kini ni Engineer Lenny Fernandez. Trabaho mo nga si Pope Francis, simple lang na tao, so atong i-adapt ang yang the simple person para mo
maka-concept sa table o sa altar. Sa table, sa altar o sa lectern. Apan giretain niini ang design sa main carving sama sa hulagway sa karnero sa tunga ug ang coat of arms sa Vatican City. 80% ang kompleto kining altar table lakip na ang lectern nga gamiton sa Papal Mass ni Pope Francis dito sa Tacloban City. Igo na lang nga itaod ang carvings ug ang moldings dayon pintalan kini ug i-apply dayon ang final coat. Nahukman nga kining color nga medium walnut mao'y gamiton nga pintal samtang applyan og silver leaf ang carving sa maong lectern ug altar table. Double time gyud ang trabaho sa mga empleyado ug wa sila naka-holiday vacation alang niini. Matud pa, ang mga furniture nga sama gidak-o niini mahumansud sa 1.5 month apan kining altar table ug lectern kumpletuhon lang nila og tunga sa buwan aron mapadana kini sa Tacloban karong Martes. Kinahanglan na sab karong mag 2-hour overtime ang mga empleyado aron lang makabut ilang deadline. Apan wa nila igsapayan ang hago kay ang ilang gihimo alang man sa espesyal nga bisita. Sama ni ining si Melona, kansang niingon nga sud sa 15 ka tuig niyang pagpanarbaho sa kompanya, mao kini ang pinaka-espesyal niyang nabuhat nga produkto. Nalipay jud mi ma'am kay space akon jud mi sa among trabaho ba nga maayo jud among trabaho nindot jud. Nalipay jud mi dako kami pasalamat jud nga kuan jud mi ba. Gitarong gyud nimo? Oo, gitarong siyempre. Nga naman. Para nga mablisingan niyo mi ba sa ni Pope. Human sa misa sa Tacloban, ang mga church officials na ang magbuot kung asa i-preserve ang maong altar table ug lectern. Andrea Patenia, News 5. Andam na sa ilang bagong sayaw ang mga inmates sa CPDRC alang kang Pope Francis. Naginaot sila nga makitaan kini sa personal sa Santo Papa. Jinky Bargyo, Suginlimi. Human sa upat ka adlaw nga pagbansay-bansay hingpit nang naporma ang sayaw nga giandam sa mga inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga ilang ihalad kang Pope Francis sunod semana. 2,003 ka mga inmates ang gitakdang musayaw sa tukar nga We're All God's Children, sulub ang ilang prisoners shirt isip mga costume. Matod sa jail warden sa CPDRC, all systems go na ang tanan alang sa special nila nga presentasyon. Kanang Angelic na sa Vatican, iglesia sa Santo Papa, solon kayo, mo lang isayaw. Ang inmate nga si Rolito, padayong naglaom nga duawon sila sa Santo Papa, iyang pangamuyo nga hatagan og maayong panglawas ang iyang pamilya. Ang katuho ba, maglimbaw itong balibo nga naka-imo minisiyawa ito. Nabuhat na mo kay kami tanan rin nga nag-imo ani. Karoon may kasuwag nga. Inaanam, nitabo ba nga. Naimo na mo ni. Ang amol kita itong iampo nga mga. Ari kita sa atuwa sa Cebu kay. Bisan og lahi ang matang sa sayaw nila karon, mapasigarbuhon ang jail warden sa CPDRC ug ang mismong choreographer niini sa kooperasyon nga gipakita sa mga dancing inmates. Jinky Bargyo, News 5. Hingpit na giyong mapadayon sa DPWH ang pagsumpay sa nagubang Dumlog Bridge sa lungsod sa Cebu nga kay naabot na ang bridge component gikan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Gisugat ni Ray Pasaporte ang barkong gikargahan niini. Niabot ganihang buntag sa Pier 4 ang barko nga gikargahan sa bridge component gikan sa Cagayan de Oro City. Kini na lang ang kuwang aron mapadayon na ang pagbutang sa steel bridge sa nadaot nga Dumlog Bridge sa lungsod sa Sibunga tungod sa bagyong Sinyang. Yes, after na ito mala-unload ni siya, ato nang idiretso sa Sibunga kay bawala ni materials na ito ginahulat gikan sa Cagayan de Oro. So, hopefully, maka-installer niya ni umpisa, sugod karong hapon, mga siguro before evening. Alas 10 sa buntag na nakagawas ang gisudlan sa bridge component o gidiretso sa Sibunga.
So we'll do our try our very best to complete it earlier. Before that, kay naatay na tawag nga dry run or corrections. So hopefully we will. Dry run, sir. Doon pasabot nga, pagian na tulig sakyanan. No, actually ang dry run nga pasabot na ko is sa amo ang end to. Okay. Because we'll see to it nga nasa sa quality base siya o safe siya. So mo to amo ang mandato sa amo ang secretary, EUSEC o ang director nga mahuman siya in due time and in a quality base sa project. Sa ito pa, Dunay himuong ritual ang DPWH sa dili pa nila trabahoon ang proyekto. Mao. Kaya actually, una ang kuna nang gipanghadji nga kay Santo Niño nga tabangan ta because na mga gagmay nga kakulian which is hindi nato na malikayan technically and in the site. So, thinking at least karon na siya. So, before ta mo proceed sa atong launching proper installation, natin mga gamay nga pangadji o siguro ihawatag manok for the purpose of Ray Pasaporte, News 5. Gisugdan na kagabi ang paghimo sa steel bridge nga isumpay sa nagubang Dumlog Bridge sa lungsod sa Sibonga aron temporaryong kaagian sa mga bus o gubang sakyanan paingon og padong sa habagatang Sugbo. Dito sa Sibonga si Leslie Caminada Vistil og eksklusibo niyang nakuha ang pagmontar sa steel bridge. Target sa DPWH nga karong Enero 17 na mahuman ang ilang gisumpay nga steel bridge kini susama sa kamanduan nga humnon kini sa dili pa ang adlaw sa kapistahan sa Balang Bata ug sa Sinulog Festival. Mao nga aron dali kining mahuman, nagshifting ang mga trabahador sa DPWH aron magpadayon og dili maputol ang pagtrabaho niini. Yes, we have enough manpower. Ang atong ginabuhat karon is shiftings, no? Every 8 hours ga ilis ta og mga tao. Pero doon na po uban nga ganahan pag yun mo render o overtime, no? Mo extend pa sa ilang oras kay that is pangita ko nina sa nilagon. So you can earn money of this atong trabaho karon. Kumpiyansa sab si kalunod nga mahumandayon nila ang steel bridge basta wala lay motumaw nga kakulian sama sa transom nga gikan sa Cagayan de Oro nga nalangay og abot. Gitrabaho karong gabi una ang H-beam sa paghimuno niya nga steel bridge diin mao kini ang patungan sa transom nga mausab unya ang patungan sa steel deck ug mamahimo na kini nga maagian. Malaumon hinuon ang taga DPWH nga mamitra nila ang deadline nga gitagana alang kanila. Nanuka dinhi sa lungsod sa Sibonga, Leslie Caminada Vistil, News 5. Gimisahan sa Cebu City Social Hall ang patayng lawas sa usa sa mga inilang magsisibya sa Sugbo ug kani Cebu Councilor nga si Antonio Erap Tony Avila kinsa mitaliwan ni atong Enero 5. Ang misa nga giselebrar ni Father Ray Cui sa Capitol Parish gitambungan sa mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo ingon man ang pamilya sa namatay. Human sa misa gisunudayon ang necrological service. Gikatakdang ilubong ang patayng lawas ni Avila karong Domingo. Bagong libro may tungod sa eskrima nga The Art of the Ulisi Baraw nga sinuwat ni Supreme Grand Master Ciriaco Cacoy Cañete gilusad kagahapon. Gabi Malagar, Sugin Limi. Mapalit na ang ikalimang libro labot sa eskrima nga dunay titulong The Art of Ulisi Baraw nga sinuwat ni Supreme Grand Master Ciriaco Cacoy Cañete sugod karong adlaw. Ang libro nga adunay 800 ka pahina nagkantidad og tag 800 pesos. Dili lang dinhi sa Sugbo ipamaligya ang maong libro kay daghan sab ang miorder niini sa Estados Unidos ug sa Australia. Matod sa 95 anyos nga si Cacoy Cañete nga nakahukom siyang musuwat og libro nga nagtumbok sa Ulisi ug Baraw isip hinagiban sa eskrima aron dili kini malimtan sa mga batan-on nga eskrimador sa bag-ong henerasyon. Dugang niini nga mao kini ang una niyang nakatunan sa pagsugod sa 12 pares niadtong tuig 1932 diyang nag-edad pa lang siya 12 anyos. Ang maong libro gipahinungod ni Cacoy sa tanang eskrimador sa tibuok kalibutan. Unang gilaunch ang libro ni Cacoy kagahapon sa dili
pa ang ika-83 nga anibersaryo sa Disipares ugma. Ug atol sa anibersaryo, dunay giandam nga 22 ka demonstration events ug manumpa sab ang mga bag-ong napili nga opisyales sa Disipares. Gipahibaw sab ang mga sakop sa Disipares nga mosalmot sa usa ka international tournament didto sa Bali, Indonesia unya sa Septembre. Gabi Malagar, News 5. Suspek sa pag-ambol sa Barangay Kapitan sa Cambanog, Toledo City, nagplano nga musurrender sa kapulisan. King Perez, Sugin Limi. Wa pa masangat ang formal nga reklamo batok sa sospek sa pag-ambush sa Barangay Kapitan sa Cambanog, Toledo niadtong Martes. Kanhi sakop sa Civil Security Unit sa Toledo City si Dionisio Juarez, ang sospek sa pag-ambush ni Barangay Kapitan Timoteo Largo. Si Largo uban siyang 24 anyos nga kapuyo, giambush samtang sakay siyang sakyanan dito sa National Highway sa Barangay Ilihan, Toledo City niadtong Martes. Ato nang gi-prepare ang mga affidavits for the formal filing of the criminal charges for murder. Nakadawat og impormasyon si Cebu Provincial Police Head Noel Guilliamac nga musurrender kuno si Juarez sa kapulisan. Nahadlok si Juarez tungod kay gibaharan sa pamilya sa gipatay nga kapitan. Matud ni Guilliamac aniya pasab sa sugbo ang suspect, sumala silang nahipos nga impormasyon. Ang relative sad sa biktima is hunting him down. So ako sa ikasuggest for him to surrender na lang para makatagtag security sa iyang life. King Perez, News 5. Gawa sa background og lead sa mga sospek, duna nay facial composite sa mga mamumuno ang kapulisan sa Bohol sa pagpatay kang PO1 James Ryan Bazar didto sa Trinidad, Bohol niadtong Disyembre. Apan dili sigurado ang hepe sa kapulisan sa Bohol kung nagpabilin pa ba sa ilang lugar ang mga mamumuno. Wa pa nila dakpa ang mga sospek kay kuwang sila og saksi. Facial recognition lang. Kino-confirm pa natin sa ngayon. Padayon pa ang gihimong investigasyon sa kapulisan sa Siquijor mahitungod sa pagpamomba sa panimay sa usa ka huwes. Naguba ang rear wheel sa service vehicle ni Judge Alejandro Bahonsua Jr. sa Regional Trial Court Branch 46 sa Larena, Siquijor niadtong Miyerkules sa kadlawon human labaya og karaang hand grenade ang panimay niini. Wa pa matumbok ang motibo sa maong insidente apan gisubay karon sa Siquijor Police ang mga kasong gigunitan sa huwes sama sa drug cases o pagka-west niini sa Gihulngan City, Negros Oriental sa wa pa kinigibalhin sa Siquijor. Providing him monitoring team from our intelligence unit. Gipasalig nga karong tuiga magpadayon ang kampanya sa mga pulis batok sa nalambigit sa gidili nga drogas. King Perez, Sugin Limi. Gipahigayon kaganihang buntag ang traditional New Year's call sa Regional Police Chief. Nagtapok ang mga opisyal sa kapulisan uban ang ilang mga kapikas. Nagpasalamat kanila si Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas sa suportang iyang nadawat sa iyang pamunuan gikan kanila. Nakahigayon sa pagpasigarbo si Banyas sa kalampusan sa kapulisan ubos siyang pagduma. Lakip niini ang gibana-banang 100 milyones pesos nga nasakmit nga drogas ug kapin 3,000 nga nadakpan nga adunay kalambigitan sa gidiling drogas. Dulaan usa ka 1,800 ka mga loose firearms ang nasakmit usab sa kapulisan. This would not be made possible if not for your loyalty, discipline, and cooperation to the organization.
Hagit karon sa Regional Police Director ngadto sa nagkalain-laing mga kadagkuan ug mga hepe sa mga buhatan sa kapulisan sa rehiyon nga mahimong ehemplo ngadto sila mga sakop nga mga pulis sa pagpatuman sa balaod ug pagpanalipod sa katawhan karong tuiga. Sumala sa latest report gikan sa Regional Investigative and Detective Management Division, gatusan ka mga kasong administratiba ang napasaka batok sa 127 ka mga pulis sa rehiyon sa miaging tuig. To inspire your men, to build their confidence, to imbibe within and amongst them a culture of excellence and a sense of pride in the PNP tradition. Let us heed our leaders' call for increased professionalism, quality, and world-class police service. Uban sa lokal nga mga kagamhanan, ipadayon sa kapulisan ang pakigbatok sa mga nalambigit sa gidiling drogas. Reduction campaign, more on the conduct of symposiums and seminars for an information drive sa atong mga estudyante. Also, King Perez, News 5. Patay ang 5 ka binuhing iro human maapil pagkasunog sa usa ka ancestral house ganihang kadlawon sa Barangay Tulay sa lungsod sa Minglanilla. Ryan Sorote, Sugin Limi. Pagbuto sa mga suga mo'y mipukaw sa Banay Pilayo pasado alas 2 ka ganihang kadlawon sa Barangay Tulay lungsod sa Minglanilla. Diang gisusi sa sinaligan nga si Cleven, gilamoy na og kayo ang ilang gipuyan, mga iyang daling gipagawas ang iyang mga kauban sa balay. Apan wa na nila masalbar ang mga binuhing iro, mga napaig og namatay, ang 4 ka Shih Tzu ug 1 ka Labrador. Sa kwarto kay ang kwarto habog man mao tong among gipalusot sa loyo, mao tong among gikat-kat namon duha ug among giagak ang among amo ug ilang mga anak. Usa ang mga iro among gikuha. Gingong nagsugod ang kayo sa plug nga ana sa ilawom sa altar og daling mikatap sa tibok panimay nga ginama sa light materials. Wa na makatapon sa mga kasikbit nga panimay ang kayo kay distansya kini sa ubang mga balay nga ana sa compound. Naglisod sa pagkontrolar sa kayo ang kabumbiruhan sa lungsod sa Mindanilla kay wa day maputol ang supply sa kuryente. Nakontrol lang ang kayo human sa 20 minutos dihang niabot ang mga bombero sa dakbayan sa Naga, Talisay ug Cebu human giisa sa second alarm ang sunog. Gawas sa pamilyang Pilayo, nag-abangsab ang banang Bagaris sa nasunog ancestral home nga ipanag-iyas sa pamilyang Canonigo. Problema sa linya sa kuryente ang usa sa mga gisusay nga inungdan sa sunog tungod sa kadugay na sa mga linya ni ini. Posible lang kay considering nga ang balay baton sa apo murag immediately before the World War II daw. Nya sayang na ibawan wa sa kunoy rewiring. Nahimo gikan atong panahon na. Ryan Sorote, News 5. Gikatakda ang mupahigayon og special trainings ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa mga kalungsuran aron maandam sa nagkadaiyang katalagman. Jinky Bargio, Sugin Limi. Ninot sa nasinating kadaot hatod sa milabayng mga bagyo diin labihang naapektuhan ng bagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo, naglaraw karon ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga mopahigayon og special trainings karong Pebrero ngadto sa mga local government units agig pangandam sa bisan unsang katalagman. Hinay-hinay nang giila karon sa PDRRMO ang mga LGUs nga taas ang posibilidad nga maigo sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Nasuta nga doon na pa'y mga lungsod nga nagkinahanglan og atensyon, samtang ang uban, tataw nga kumpiyansa ra sa mga hitabo. Base sa among record, about 40 to 50% pa. Sa total nga 51, including cities and municipality, doon na pa yung mga 40 to 50% na wala pa yun sila nagkasuway og training kung mag-isgot ang disaster preparedness. Hangtod karon, wa pagihapoy assessment sa tanang kadaot ang PDRRMO, sanglit padayon pa silang nagpaabot sa report gikan sa mga kalungsuran. May pasalig na hinuon ang gobernador nga dunay igong pondo ang Kapitolyo ngadto sa mga naapektuhan sa bagyo. Pero itong yun si Gov nga 10,000
pesos for totally damaged na mga bahay. Willing na tanga mo dawat sa mga report sa nagkadayang LGU. Jinky Barrio, News 5. Formal nang gibuksan ang Sinulog 2015 karong hapon. Kini gisugdan pinaagi sa usa ka Santos nga misa nga gipanguluhan ni Monsignor Roberto Alesna. Nanukad ang launching parade sa Basilica Menore del Santo Niño paingon sa Cebu City Sports Complex. Gisirada na ang pipila ka bahin sa Osmeña Boulevard nga maagian sa rota sa parade. Mga nagkalain-lain nga imahe sa Senior Santo Niño ang gidala sa mga deboto atul sa unang novena sa Fiesta Senior. Ryan Sorote, Suginlimi. Hariunon ang imahe sa Batang Isus gikan sa iyang kapang nga pula, bulawan nga korona, setro o globo. Apan bisan niini, duol sa kasing-kasing sa mga Subuanon ang ninyo tungod sa iyang pagkabata. Resulta ini ang nagkadaiyang karakter sa Santo Niño suot ang nagkaalanlain nga mga biste. Dunay makabayan nga Santo Niño nga nakabarong, duna say nagpa-ala Captain America o guban pa. Ang moong practice, nagulagway usab sa tagsa-tagsa ka makaagi sa mga deboto sa grasya ang ilang nadawat gikan sa Santo Niño. Sama ining deboto nga bagong lang nakatrabaho sa barko, kundi tungod sa grasya sa balang bata nga ilang kapitan sa kinabuhi, magpabilin lang danggo ang iya mga pangandoy. Karon pa ako na, karon pa ako nag-start ginan, last year pa ako ni-graduate. Bisan mga imahe lang kini, daw sa nagrupo-grupo usab ang mga imahe sa Santo Niño nga bit-bit sa mga maghigala ug managsilingan. Di usab lalim ang paglukdo sa mga deboto sa imahe sa Santo Niño nga mutimbang og kinilo alang sa pagpakita sa ilang kaseryoso ug ka mantuson nga debosyon. Suma sa kapari Agustino, labing importante gihapon sa tanan ang timos ug tinud-anay nga pagsalig sa mga deboto sa Santo Niño. Sa panamit o unsay ilang gisuloob nila sa imahin sa Santo Niño nga ilang gibitbit kun dili unsay sulod sila kasing-kasing ko sa ilang una kun unsay gilagmon silang pagtuo ngadto ka Santo Niño. Ryan Sorote, News 5. Nagsagol ang debate sa kabanay sa Siman kinsa unang gi-identify nga nabangalan nga patay human nalunod ang ilang barkong gisakyan. Naglaom ug nanghinaot sila nga karon makit-ang luwas ang ilang kabanay. Andrea Patenia, Suginlimi. Sa phone interview sa News 5 kang Arnold Javier, ang Vice President for Shipping sa Magsaysay Maritime Corporation, nga mao'y agency sa mga tripulante sa nalunod nga bulk Jupiter sa kadagatan sa Vietnam, giklaro ni ini nga nasayop ang Department of Foreign Affairs sa ilang gihatag nga impormasyon kabahin sa maong insidente. Kay nung duman nga sa text message ni Charles Jose, ang spokesperson sa DFA, gi-identify nila nga kang vessel captain Ronel Acueza Andrin ug third officer Jerome Makilang Dino ang duha ka patayng lawas nga nakita ni atong Enero 4 dungan sa pag-rescue kang Angelito Rojas, ang chief cook sa barko. Mausab kini ang migawa sa mga news articles sa Vietnam. Nasayran nga ang maong impormasyon kabahin sa identity sa mga patay gikan sa survivor nga si Rojas. Apan giklaro sa Magsaysay nga wa gyud sila mi-confirm dayon sa identity sa mga patayng lawas hangtod nga mugawas ang resulta sa mga eksaminasyon nga gi-conduct ni ini. Tuod man ang records ra ni Kapitan Andrin maoy ni match sa lawas ug nasayran nga inay si Dinoy ang ikaduhang lawas nga na-recover. Iya di ay sa chief mate nga si Renner Abogadi, 29 anyos, lumad nga taga-Baybay Leyte apan dunay balay sa Mandaue City, Cebu. Andrea, that's correct. First, the company Gearbox ng Magsaysay did not announce that the second body was Dinoy.
what we did actually is we provided the hospital the dental records and also the fingerprints, NBI fingerprint of all the officers and crew on board of Jupiter. And it turned out yesterday that the second body was Chief Mate Abogad. Tungod ni ini ang mga kabanay ni Dinoy nasagmuyo sa DFA tungod sa sayop nga impormasyon nga gihatag. Oo, yun na jud mahitabo kay nangano ka nang maglibog naman mi og unsay kinsa amon puhuan. Nya bisag kinsa naman sad siguro sa tagtungod maglibog na lang gud ang unsay iyang tuhuan. Mingon nga kanjerom tong lawas, mingon na pud karon nga kanang di na pud. Unsa man na mura man ta gidua-duaan nang Sagol kalipay ug kaguol ilang nabati. Way hunong ang ilang pagampo nga unta, buhi ra si Jerome apan kung nakalas man gyud kini sa insidente, naglaom sila nga makit-an ang lawas ni ini. Kami kanang murag naguol mi kay kung maasa na siya na mo pangitaon. Kanya nalipay sa tami kay na kuan siya murag dili na miss kuha siya, dili siya mao. Pero ang kakuanan asa na mo pangitaon. Muna nagsagol hindi ba? Oo, naglibog na noon mi. Samtang gipahibaw sa magsaysay nga sunod semana na maabot ang lawas nila ni Andrine og abogadi sa Pilipinas apan wa pay tukmang petsa. Wa pa sab nila undangi ilang search and rescue operations hangtod karon. We were informed by our principal that the search and rescue will continue. And they have directed some of their ships transiting that area to search for any remains of MD of Jupiter. Suway sab nga gi-contact sa News 5 ang mga kabanay ug asawa ni abogadi pinaagi sa Facebook apan wa pa kini mitubag sa among mga mensahe. Andrea Patenia, News 5. Have a good weekend, Attorney Georgia. Have a good weekend, Glenn, and to everyone else also. Thank God it's Friday. Thank God it's Friday. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita. aksyon!